Amen. Magpabilin ta sa pagbarog ug atong ablihan atong mga Biblia sa taga-Efeso, Kapitulo 4, versikulo 17 hangtod sa 32. Again, let us open our Bibles in Ephesians chapter 4, verses 17 to 32. Nara ba tayo mga igsoon? Efeso 4, 17 hangtod sa 32. Busa, sa ngalan sa Ginoo, awhagon ko kamo nga dili magkinabuhi sama sa mga dili magtotoo, kansang mga huna-huna walay hinungdan, ug kansang kaisipan anaa sa kangitngit. Nahimulag sila sa kinabuhi nga gihatag sa Dios, kay wala man sila mahibalo niini tungod kay wala man sila mamati. Nawad-a na sila sa kaulaw, nagpatuyang na lang sila sa bisyo og nagbuhat sa tanang kalaw-ayan. Verse 20, Apan, dili kini mao ang inyong nakatunan kang Kristo. Sa walay duha-duha, nakadungog kamo mahitungod kaniya ug gitudloan diha sa iya mga pagtulunan kay ang kamatuoran anaa man ni Jesus. Busa, hukasan ninyo ang daang pagkatawo nga maoy hinungdan sa inyong daotang kinabuhi kaniadto. Ang maong kinabuhi nag-anam kangilad tungod sa malimbongong mga kailibgon niini. Verse 23, Kinahanglang bag-ohon gayod ninyo ang inyong mga kasing-kasing ug huna-huna. Isulob ninyo ang bagong pagkatawo nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway nga makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong og balaan. Verse 25, Busa, ayaw na kamo pamakak. Isulti ninyo ang tinuod ngadto sa inyong isig katawo kay kitang tanan bahin man sa lawas ni Kristo. Kung masuko kamo, bantayi nga dili kamo makasala, ug ayaw palungtara ang inyong kasuko sa tibuok adlaw. Ayaw hatagig higayon ang yawa. Verse 28, Ang kawatan kinahanglan dili na mangawat kundili magtrabaho na. Manginabuhi sa matarong nga paagi aron makatabang usab sa mga kabos. Ayaw kamo paggamit og daotang mga pulong kundili ang makatabang lamang ug makaayo sa mamati kaninyo. Ug ayaw ninyo pasub-a ang Espiritu Santo sa Dios, kay ang Espiritu mao ang patik sa Dios diha kaninyo alang unya sa adlaw nga luwason kamo sa Dios. Biyain ninyo ang tanang kayugot, kapungot ug kasuko. Ayaw na kamo pagsining kahay ug pag-ininsultuhay. Ikalimti ang bisan unsang kaligutgot. Verse 32, Pagkaluy anay hinuon kamo og pagbaton sa malumong kasing-kasing alang sa usag-usa. Ug pag pinasaylo ay kamo, ingon nga gipasaylo kamo sa Dios diha kang Kristo. And let's turn our Bibles to 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Ikaduha nga Korinto, Kapitulo 5, versikulo 17. Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na ug ang bag-o miabot na. Amen. Amen. Malingkod ta palihog mga ison. Maayong buntag sa tanan or udto sa tanan. Praise God. Atong gi-welcome ang tanan sa ngalan sa atong buhi nga Dios. Ing naimong tapad nalipay ko nga naa ka karon. Okay, atong gi-welcome ang tanan ini kabuntagon. Mga kaigsunan nga karon pa nakabisita o tanan nga mga miduyog nato pagsimba sa tibok Pilipinas, sa Luzon, Visayas, Mindanao. O atong mga kaigsunan sa uban nga dapit sa gawas sa nasod naaman sa kamad-an o kadagatan. O labaw sa tanan nga atong i-welcome ang pulong sa Ginoo nga atong pamalandungan karon. Alang sa pagpamalandong, mag-ampo ta. Takos ka Ginoong pasalamatan
Takos ka Ginoong yukbuan, simbahon kay ikaw ang Dios, tag-iya sa among kinabuhi. Ikaw ang Dios, maoy mag-sustainer sa among gininhawa. Tinubdan ka sa kusog, usa Ginoo karong taknaan naghiusa kami. Aron o Dios sa pagpamalandong sa imong pulong, ug salamat sa balaang espiritu nga magtudlo namo pagsabot ug pag-aplikar niini. Panalangin ni ang matag usa nga amo Ginoong masinati ang imong paglamdag pinaagi sa ngalan ni Hesus. Amen. Ang atong ibasa kaganiha o nadungog sa pagbasa mga kaigsunan, sulat ni Apostol Paul o kini nga sulat samtang siya makaigsunan sa Episo nga bag-o pang na ugmad ingon nga iglesia. Ang siyudad nga Ephesus mga kaigsunan is one of the most influential cities sa Roman Empire. O it was sentro siya sa komersyo, kultura, filosofiya o even sa pagan worship, sa pagsimba og mga Diyos-Diyos. Nag-umbaw sa ang siyudad, no? Nag-umbaw ang templo ni Artemis, na one of the 7 wonders sa ancient world niadtong panahona. O ang siyudad mga kaigsunan sa Ephesus nailhan sa kinaiya o kultura sa materialismo, immoralidad, idol worship o gitawag og spiritual darkness nga nasinati sa mga Gentiles. Sa diha nga si Paul nagsulat niini, daghang mga bag-ong mga magtotoo nga ni Kristo Jesus nga iyahang nahawas gikan nining maong influensya sa siyudad o sa kultura. O sila mga kaigsunan nakasinati sa kaluwasan, pero ang uban aduna paghihapoy kinabuhi nga na-influensyahan nga wala pa na totally nga na bag-o gyud diha sa Ginoo. So si Apostle Paul ingon nga ilang spiritual father, maoy nangamahan sa simbahan sa Ephesus. Maoy miauhag sa mga magtotoo nga human sila nakadawat sa grasya, kaluwasan, tungod sa pagtuo. Ang chapter 1, chapter 2, naghisgot na mga kaigsunan nga ang mga nagkinabuhi sa una sa kangitngit, gilamdagan sa Dios o gihawas gikan sa kangitngitan. Ang chapter 2, giluwas sila sa grasya, pinaagi sa pagtuo. Ang chapter 3, gipadayag sa Dios unsa kalawom, kahabog, kalapad ang gugma sa Dios nga dili gyud masukod. Tinuod ba mga igsoon? Nga ang gugma sa Ginoo dili gyud nato masukod, no? Unsa kataas, unsa kalapad, makaplaga nato nga si Jesus Christ nagdupa dito sa cross. Ingon ana ka dako ang gugma sa Dios. Mao nang naang sa chapter 1 to 3 ang sulat ni Apostol Paul naghisgot to sa gibuhat sa Dios sa mga magtotoo nga giluwas, gihawas gikan sa kangitngit o gihigugma pag-ayo. Ang chapter 4 nga naa ta karon maoning auhag ni Apostol Paul sa unsa may angay natong response sa buhat sa Dios. So ingon nga amahan, espirituhanong amahan, nag-auhag siya nga ipakita nato ang atong ebidensya nga kita dunay kabag-uhan tungod ni Kristo Jesus nga atong maluluwas. Amen? So nagtinguha siya makaigsunan tungod kay ang bag-ong kinabuhi, a new life,
demands a new lifestyle. Ang mga bag-ong kinabuhi diha ni Kristo nagkinahanglan og bag-ong estilo sa pagkinabuhi. So unsa may mga evidences mga kaigsunan, no? So a new creation in Christ must demonstrate a new conduct in life. So contrast ni Apostle Paul ang old life og new life. Unsa sila kaniadto, ang daang kinabuhi og bag-ong kinabuhi. Unsa ang daan nga pagkatao og bag-ong pagkatao, og unsa ang mga values sa kalibutanon og sa values ni Kristo Jesus. So unsaon man pagpadayag o pagpakita nato nga dunay tinuod nga transformation nga nahitabo sa usa ka magtotoo ni Kristo Jesus. Ang awhag, no, si Apostle Paul begins with a solemn warning. Nagsugod siya makaigsunan sa usa ka seryoso nga hangyo og pahimangno sa bersikulo 17. Mingon siya, busa sa ngalan sa Ginoo, awhagon ko kamo nga dili magkinabuhi sama sa mga dili magtotoo, kansang mga hunahuna walay hinungdan. So si Apostle Paul, ang unang punto diri mga kaigsunan nga unsaon nato padayag, pagpakita nga tinuod nga dunay kabag-uhan ang atong kinabuhi. Ang believer kinahanglan mo reject siya sa immoral lifestyles. Iyahang isalikway, okay, ang mga dautan nga pagkinabuhi. Okay? Kaya ako sang tanawon ako ang mao ni ang gisulti ni Apostle Paul nga isalikway niya ang iyahang immoral nga pagkinabuhi sa mga magtotoo. Ingon siya, dili na kamo angay magkinabuhi sama sa mga hintil. So katong gihisgutan nato ganiha mga kaigsunan, mao diay ito ang mga kultura or mga kinabuhi o estilo sa pagkinabuhi sa mga hintil. Then, unsa may gisgutan sa verse 17 pa, kining mga kinabuhi sama sa mga hintil, kaning nagpanghuna-huna nga walay pulos. Naday huna-huna nga walay pulos? Unsa may huna-huna nga dunay pulos, o unsa may huna-huna nga walay pulos? So kanang mga binuang nga huna-huna, no? Kanang mga wala maghatag og maayong, wala maghatag og paglaom, huna-huna sa pagkadautan og pagdumot. Tungod mga kaigsunan, tungod kay ang dili ang sala makabuta, ang matag makasasala nga binuhatan magsugod sa makasasala nga hunahuna. So ang sa dili pa di ay makabuhat og sala ang usa ka tawo, naana na sa hunahuna daan. Mao nang naang importante ang pagbag-o sa hunahuna. Amen ba? Kung unsa may mahitabo kung dili mabag-o atong hunahuna. Nakahinumdum mo atong usa ka illustration sa usa ka elepante mga kaigsuonan nga gitawag og utso-utso nga elepante. Naay nati nga elepante unya, tapos nabitik ang iyahang tiil sa bagon. Unya pagkabitik niya sa bagon, inigdagan niya dito, di siya kaabot tungod kay nabitik siya sa bagon. So ang iyang makaon nasagbot diha ra sa 8 meters niya, 8 meters.
Hangtod mga kaigsunan nga niwang na gyud kaayo ang kanang elepante tungod kay wala naman kaayo siya'y sagbot nga iyahang wala naman kaayo makaon. So ang iyahang mind na program na mga kaigsunan nga maura gyud na iyang maabot. Maura gyud na iyang maabot tungod kay maura pud toy gitas-on sa bagon nga nakabitik niya. Pero miabot ang panahon nga nadugta na ang bagon, bisag pwede na gyud unta to siyang mulapas sa 8 meters tungod kay dunot na ang bagon o putol-putol na ang bagon. Pero ang iyang hunahuna wala gihapon mausab. Ang iyang hunahuna nga diha ra gyud siya taman. Mao nang naang dunay mga magtotoo nga murag utso-utso nga elepante. Nga bisag gibag-o na siya sa Ginoo, limitado lang gihapon ang iyang hunahuna. Amen? Ang importante mga kaigsunan nga awhag sa espirituhanong amahan nga si Pablo nga usbo nato ang panghunahuna. Amen? Nga gawas no naka sa kasalanan tungod ni Kristo Jesus. Amen? Atong hatagan ng Ginoo sa masipang pasalamat. So ang sayop nga panghunahuna, no? Sa katapusan mamunga og sayop nga pagkinabuhi. Mao nang importante ang pag-usab sa atong hunahuna. Ikaduha mga kaigsunan, makita nato dire sa bersikulo 18. Unsa may giingon ni Paul sa verse 18? Miingon siya, og kansang kaisipan nga naa sa kangitngit, nahimulag sila sa kinabuhi nga gihatag sa Dios kay wala man sila mahibalo niini tungod kay wala man sila mamati. So sirado ang ilang hunahuna, no? Closed and darkened mind. Sirado tungod kay wa man sila mamati. Nangitngitan ang ilang pagsabot. Unsa may makapangitngit sa pagsabot? No, ang sala, sin blinds spiritual perceptions. So people may be intellectually brilliant yet spiritually blind. Ang sala makabuta sa espirituhanong pagsabot ug ang pagsalikway sa kamatuoran sa Dios mo resulta og espirituhanong pagkabuta. Bisag siga pa kay tagmata kanang murag gaom-om og energizer atong mata, pero kung ang sala na gani mo ay mubuta, dili gyud ta kakita sa kamatuoran. Diba? So importante mga kaigsunan nga sama sa giingon ni Apostol Paul sa 2 Corinthians chapter 4 verse 4 nga wala sila makakita sa kahayag sa kamatuoran tungod kay gibutaan ang ilahang mga mata sa kangitngit. Sa hari sa kangitngit. Kinsa man ang hari sa kangitngit? Si Satanas. So mga kaigsunan, salamat nga ang Ephesians chapter 2 verse 2 gihaw-as ta sa Ginoo gikan sa kamatayon o gikan sa kangitngit aron kita makakita sa kahayag. Unsa may mahitabo mga igsoon kung ikaw maglakaw sa kangitngit? Kung ngitngit ang imong dalan nga imong gilakwan, unsa may posible nimong mahitabo? Og unsa may posible nimong mahitabo kung hayag ang imong laktan? So, ang awhag sa amahan sa pagtuo nga si Apostol Paul nga kinahanglan nga atong i-reject kining mga sirado o mangitngit nga panghuna-huna nga mao ang pagsalikway sa kamatuoran sa Dios. Ang sunod mga kaigsunan, kining gitawag og kubalon o tig-a nga kasing-kasing. So, ang bersikulo 8 mga kaigsunan nga dunay mga nagpatig-a sa ilang kasing-kasing bisag gibadlong bisan o gimaymayan nagpagahi lang gihapon sa kasing-kasing. So, tungod sa katigas kasing-kasing, ang padayon nga pagsukol sa Dios
makapatig-a di ay sa kasing-kasing. Kanang pagsupak sa ginikanan, bisag gimaymaya na ang anak sa ginikanan, usapod na kapaagi nga makapatig-a sa kasing-kasing. So ingon ana pod ang Dios, kung dunay pagtambag, dunay pagpahimangno, dunay pagmando ang Dios, unya ang dili ta mamati, unya wala tay kabag-uhan nga gihimo, murarag gisiminto nato ang atong kasing-kasing, gipagahi, mo nay gitawag og tig-a nga kasing-kasing. Naay ongoing nato nga nagtrabaho diri mga kaigsunan sa atong tiles. Salamat sa Ginoo nga nahuman na atong tiles diri sa left and right. Atong hatagan ng Ginoo sa masipang pasalamat. O nagampo pud ta nga mahuman pud ning diri, og salamat di ay sa inyong contribution sa tiles. Sa ilang pagtrabaho, doon na sila'y di ba, ang mixture sa tiles na ay inayag na bas ug na ay simento. Nahibuong ko sa katong nagtao diha, gasigig dukduk ba? Kodong, unsa man na imong gidukduk sa nga? Di na gini magamit, pastor. Ngano man sa nga? Ang simento ni gahi. Kay nauwanan di ay mga kaigsunan, kanang diha, nasalibuhan, o niya inig salibo, mubangga sa katong aisle dito sa gawas, mupisik, dito ni paingon sa simento nga wala na tabuni og trapal. Motong dunay simento, I think, duha ka sako nga ang katunga ni gahi. So wala na gyud magamit pa diri mga kaigsunan. So lisod gamiton sa Dios ang gahi nga kasing-kasing. Amen ba? Pila na to nagtinguha nga mahimo tang obedient sa Ginoo. Amen. Ingna imong tapad, ayaw patig-aha imong kasing-kasing. So when people continually ignore God's voice, conviction becomes weaker and disobedience becomes easier. No, kanang mga tambag sa atong inahan, amahan, ate, kuya, or kinsay mga tambag diha sa mga imong mga mentor, nag-ingon ang pulong sa Dios nga ayaw na siya og baliwalaa tungod kay kung baliwalao nato labaw ang Dios, maunay mopatig-a sa atong kasing-kasing nga parihas sa kasing-kasing ni Paraon. Ngano man tungod kay si Paraon nagpagahi, natig-a na lang noon niyang kasing-kasing. Unsay nahitabo, gipagukod yun niya ang mga katawhan sa Dios. Ang nahitabo, daghan siya mga sundalo nga nalumos. Tungod kay ang ilahang pangulo nagpatig-as kasing-kasing. Then sa verse 19 mga kaigsunan, naghisgot diri si Apostol Paul nga nawad-an na sila kaulaw. Nagpatuyang na lang sila sa bisyo og nagbuhat sa tanang kalawayan. Makita na to ang kon atong lantawon ba ang proseso sa gamay nga barangay hangtod na himong dako, then na progressive na nga barangay, then hangtod makaigsunan na himong unsay sunod, lungsod. Posible mahimong lungsod o siyudad, gikan sa lungsod mahimong siyudad kay grabe na ka-progressive og daghan na pod ang mga kahilayan sa maong lungsod. Mao nang naang si Apostol Paul nagsulat ni mga kaigsunan tungod kay ang siyudad daghan na mga kaigsunan nga way uwaw. Sa ipasabot way uwaw. Ang gipasabot ani mga kaigsunan, daghan ng mga kalawayan nga makita sa siyudad o posibleng maka-influensya sa church sa Ephesus.
Mao nang ingon nga espirituhanong amahan, nangamahan siya. Nihangyo siya uban ang pahimangno, no? Nga i-reject nila o dili sila musunod sa buhat niining kalawayan nga gihimo sa mga hintil. When sinful desires rule the heart, sinful behavior controls the life. No? Kung ang makasasala nga mga tinguha mao'y maghari sa kasing-kasing, ang makasasala nga pamatasan maunay magkontrolar sa kinabuhi. Maunang naang gikan pa diri sa hunahuna, duna importante makaigsunan nga ato nang mailhan kabubuton ba ni sa Ginoo, ang atong mga motibo, ang atong mga choices, o kung mabutang na sa kasing-kasing, mapunta na sa aksyon, mo resulta makaigsunan o pamatasan, makasasala nga kinabuhi nga mao'y nagkontrolar sa kinabuhi. So, modern culture promotes self-indulgence and personal gratification. Pero si Kristo Jesus nagtawag sa mga believers for self-denial and holiness. Amen? Si Kristo Jesus nagtawag sa mga believers sa self-denial o holiness. Ang ikaduha makaigsunan, makita nato sa verse 20 ug 32. Ang giingon diri sa bersikulo 20 ngadto 22, apan dili kini mao ang inyong nakatunan kang Kristo. Sa walay duha-duha nakadungog kamo mahitungod kaniya o gitudluan diha sa iyang mga pagtulunan, kay ang kamatuoran anaa man ni Hesus. Busa, hukasan ninyo ang daang pagkatao nga maoy hinungdan sa inyong daotang pagkinabuhi kaniadto. Ang maong kinabuhi nag-anam kangilad tungod sa malimbungon nga kailibgon niini. So, dunay malimbungon nga kailibgon. Mao nang miauhag si Apostle Paul to renew the mind and remove the old self. So, Paul now shifts from what believers must avoid to what believers must adopt. So, Christianity, no, ang Kristohanon is not merely about putting off the old life, it is also about putting on the new life. Ang pagkakristohanon, dili lang paghukas sa daan natong kinabuhi o kundili pagsulob sa bag-ong kinabuhi diha ni Kristo. Doon ako'y paborito kayong sinina mga kaigsunan nga isulob nako basta matuog nako. Kay murag dali ra jud ko katuog basta katong sanina Kasuway mo ana. Naba mo sinina nga ganahan jud kay mo katoy isulob og matuog. Ako naa jud ko makaigsunan bisag buslot na. Buslot na diri sa kilid ana nya ganahan kay ko kay bugnaw kay sanan. Nya kay mangita gyud ko ba kay isod man dito sa labanan ni Mercy, ang akong paborito nga pang katulog. Niingon siya nga, ayaw na lagi nag-isolob kay kanang bulingon na ni. So makaigsunan, pag-ilis na po kog bag-o, kay bisag mautoy akong gusto, pero di naman, sana, kanang medyo kung imong simhuton, baho ng singot ba. So mao nang kinahanglan hubuon yod aron mag-ilis og bag-o. Sa Kristohanong kinabuhi, do na tay hubuon, hukason. Amen? Unsa may ipahukas ni Apostol Paul, ang daan natong kinaiya. Og unsay ipasulob, ang bag-ong kinaiya ni Kristo. Amen? So si Kristo Jesus makaigsunan, maoy
tinubdan sa atong maayong kinaiya. Nag-ingon diya sa verse 20 nga, be renewed in the spirit of your minds. So the Holy Spirit continually transforms your thoughts, attitudes, values, and perspectives. So transformation begins internally before it appears externally. Ang kabag-uhan sa atong hunahuna mo produsar og bag-ong kinabuhi. Regeneration gives believers a new nature. Sanctification progressively renews the mind. Believers must saturate themselves with Scripture rather than social media or worldly philosophies and ungodly influence. Ang giingon diri ni Apostle Paul mga kaigsunan, kining word nga regeneration, unsa man pagkatao, pag-usab. Ang regeneration, si Jesus sa John chapter 8, verse 44, iyang gisultian ang mga tao nga mikuyog ni Jesus, miingon sila nga, kaliwat man mi ni Abraham. Ibali, ilang giangkon si Abraham nga, mo'y ilang amahan. Pero giingnan sila ni Jesus, liwat kamo sa inyong amahan nga mao ang yawa. Nakurat sila. Kay ingon gud sila, kaliwat silang Abraham, unya giingnan sila nga liwat mo sa inyong amahan nga mao ang yawa, amahan sa mga bakakon. So sa una wala pa di ay ang tao diha ni Kristo, liwat siya sa karaan nga ginikanan sa tao. Pero sa diha nga giingon diha sa Juan 1:12, apan sa tanang mituo kaniya ug midawat kaniya, gihatagan sila kagahom nga mahimong anak sa Dios. So gikan sa pagka-anak sa yawa, human ka mituo ni Kristo Jesus ug imo siyang gidawat, nahimo kang anak sa Dios. So, sa una, liwat ta sa yawa nga amahan sa mga bakakon, pero karon human ka nituo ni Ginoong Hesus, na tao kapag usab. Mao nang miingon si Jesus nga ni Nicodemo pagpangutanan niya, Ginoo, saon man pagkasulod sa gingharian sa langit? Miingon si Jesus, gawas kon magpakatawo pag-usab, di ka makasulod sa gingharian sa Dios. Sa ato pa, kung matao ka diris kalibutan, unsa may buhaton sa imong nanay, inigkataon nimo, ipalista ka didto sa munisipyo. Sa may tawagan na, iparegister ka, dayon inigpalista, unsa may ilista, imong ngalan, diha sa registrar, Office of the Registrar. Ang registrar mo lista sa mga natao, ikasal, anikuhag, marriage certificate, marriage license, marriage kasal, dayon sunod patay. Naa sila i-record, no? Pagkatao. Nganong gilista didto tungod kay natao. Og unsay giingon sa pinadayag 20:15, ang ngalan nga wala nasulat sa basahon sa kinabuhi, itambog sa linaw nga kalayo. Sa ato pa makaigsunan, importante nga ang imong ngalan nasulat sa basahon sa kinabuhi. Kanusa ganito malista ang imuhang ngalan, inig katao nimo. Mo nang mingon si Jesus, kinahanglan tang mataw pag-usab. Amen ba? So, what if kung kita tanan, moatubang na ta dito sa Judgment Day, nya ang tanan nagpaabot sa tawag sa ilang ngalan. Ang natawag adto sa giandam sa Ginoo nga langit, uban ang bangkite. Ang wala matawag adto sa linaw nga kalayo.
panalitan moingon ang gisugo sa Ginoong anghel nga, Lord, 5 na lang kangalan ang naa dire unya 50 pa maning wala matawag. Nya naa ka didto sa 50. Nya 5 na lang ang wa matawag. Unsa kay imong bation mga igsoon? Ganahan ka moingon ka ay tag na ako anang 5. 50 man ni kabuok unya 5 na lang ang naa sa listahan kay ang ngalan nga wala makaplagi sa basahon sa kinabuhi itambog sa linaw nga kalayo. Mao nang importante makaigsunan nga mataw ka pag-usab. Amen. Mataw ta diha sa espirituhanong pamilya sa Dios, panimalay sa Dios. So ang verse 24, 26 to 32 naghisgot diha mga kaigsunan nga duna pud tay hubuon sa atong kinaiya kanang verse 25 ang pamakak. Remove falsehood. Ngano man? Nganong gitambagan man ni Apostol Paul nga kinahanglan ilahang isalikway ang pagkabakakon. Ngano kaha? Unsa kay mahitabo og sa atong mga sulti, puro bakak. Unsay mahitabo sa imong mga higala, sa kauban nimo sa pamilya, sa trabahoan, unsay epekto sa imuha? Ang mahitabo mga kaigsunan nga ang pagpamakak makaguba sa pagsalig sa imong isig katao. So imbes ikaw saligan unta ka unya tungod kay sige man kag pamakak, wala na lang kasaligi. So ang kamatuuran, ang pagsultig kamatuuran, maoy mo palig-on nga mahimsog ang atong relasyon. Dunay usa ka senador mga kaigsunan, I don't know kung muuyon ka aning iyang prinsipyo nga miingon siya, because of the preciousness of the truth. Kung mauni ang truth, tungod sa kabililhon sa truth, it must be guarded with many lies. So mauna ay ang prinsipyo sa ito pa. Tungod sa kabililhon daw sa kanang kamatuuran, kinahanglan gwardyahan o daghang mga bakak. Kuyawa po na prinsipyo, no? Kinahanglan pa ba di gwardyahan ang kamatuuran o bakak? Diba? So dili na mga kaigsunan. So ang pulong sa Dios nag-auhag nato nga ang kinahanglan nato i-avoid ang deception, exaggeration, dishonesty, and hypocrisy. Ang sunod mga kaigsunan sa verse 26 to 27, unsa may auhag ni Apostol Paul, kung masuko kamo, bantay nga dili kamo makasala. Ayaw palungtara ang inyong kasuko sa tibok adlaw. Ayaw hatagig higayon ang yawa. So unsay gisgutan diri ni Apostol Paul? Kasuko. So importante nga makontrola nato ang kasuko. Maingon siya nga ayaw pag pasadpi og adlaw, o ba? Ang verse 26, kung masuko kamo bantay nga dili kamo makasala og ayaw palungtara ang inyong kasuko sa tibok adlaw. Pila na to? Pangutanay mo tapad, kanusa ang katapusan nga suko kay ka? Kanusa ang katapusan nga suko kay ka? Unya, unsay dagway nimo kung masuko ka? Unsay dagway nimo? Mauna karon? Nakasuway na ka nga nasuko ka unya sikag katawa? Murag lisod po siguro ikatawa o nasuko ka, no? Kana hinoong namatyan unya nagkatawa. Kay ngano man nakasuway ko ana. Namatay akong tiya unya nang hilak ang mga tanan, mga anak, mga kuan niya. Sige hilak kana dito sa lungon.
Sa dili pa nato ni tumod, kinahanglan magpa-picture sa ta. Sige naghilag. Yan ni anak man tong nagdaas kamera. Okay, smile. Sige. No? Murag sayon ra siguro kayo na, pero kanang masuko ka pagkataon murag purteng lisura, no? So ingon ang pulong sa Dios nga pwede di ang masuko pero kinahanglan dili masadpan og adlaw. Nya og gabi na kanasuko, dugaya po kay pang masaho pang adlaw, no? So arang-arang og mga alas 5:30 ka ni nasuko kay dali ra kay mo kasuko. Og miingon pang verse 27, ayaw hatagig higayon ang yawa. Uy, anong gisumpay man ni Apostol Paul? Kay diri sa kasuko, mao di ay ni lungag, mao ay pultahan nga maka-atake ang yawa. Para sa kasayuran dahil sa tanan, kami ni Star Mercy, naanami diri sa church, nagpuyo niya, samtang giayo pa ang parsonage, naami sa office, gamay nga office, mao'y akong opisina, mao'y kusina, mao'y among higdaanan, o kinilaging mga senior na naay mga pilionon nga mga palitonon, ang pagkaon, mga utanon, unya mga prutas, palit ko og mangga mga kaigsunan, bisag didaan ako sa doktor nga mukaon kog usa ka mangga, kinahanglan usa ra ka aping. So nagpalit ko og mangga, yapod bukado iya, saging. Nya ang mangga ipares na nako og kape, pandesal, dayon mangga, usa ka aping og kape. So giandam nako anang pagkagabi aron ni kabuntag magkape-kape nako. Pandesal, kape-kape, og parisan og sa kape nga mangga. Pag mata nako pagkabuntag kay pahak naman ang mangga. Makinit-kitan di ay sa ilaga. So, nagsige kog kuan nga sirado man ta ang pultahan, sirado man ta ang kuan. Gatan-aw ko sa distansya sa kuan, di man gyud kaagi ang ilaga ani. Diri di ay sa kilid mga kaigsunan na hinumdum ko nga naa di ay katong kanang PVC nga para og mo leak ang bungbong adto agi ang tubig dili mo banaw. Didto di ay niagi ang ilaga. O perting enjoya sa ilaga. Sa akong mangga. So mao to mga kaigsunan ko kahibalo nako. Unsay akong ipaon kung mag-trap ko ninyo. So nakakuha gyud ko tulo ka ilaga. Ang uban mga kaigsunan dako siguro kay giguba man akong trap. So mas dako gito. Unsa may lesson nga akong nakatunan ani? Nganong nakasulod ang ilaga kay dunay puslot. Nganong makaatake si Satanas sa atoa tungod kay dunay pultahan. Ang kasuko nga wala ma-release og ang hatred. Kini dieng pagdumot, kaligot-got, mao dinay pultahan ni Satanas nga maka-atake siya sa atoa. Ako lang lakbitan sa akong papa mga kaigsunan. 2 years old pa ko niya nagbalay silang mama. Nag-away din ni sila. Gamay ra kay hinungdan sa ilang lalis. Akong papa kay padung silang magbalay ni adto sa bukid kay magpagabas og kahoy para sa ilang balay. Akong papa tungod kay nang luod siya sa akong mama, wa siya mouli tulo ka adlaw nya walay kaon. Tungod lang sa iyang kasuko og pangluod sa akong mama. Dito sa bukid, nakaamigo siya makaigsunan o tulo ka tao ang usa, hilumon pero siga kay mata. Ang usa, parti kagwat sinanggo nga sige ra gyud siya katawa kung mo yang kaistorya kay perting si awa gyud. Ang usa makaigsunan, perting isuga na kanang gusto gyud nga mangitag away ba.
Nya hibong siya kay kaistorya niya dito sa bukid, inig kahapon-hapon pod mawala raman pod. So, inig kagabi usahay makita sila. Pag uli niya sa balay, wa man siya ni uli sa balay sa akong mama dito sa balay sa igsoon. Hibong naman yang igsoon nga porte naman niyang isuga. Unya siga na kay siyag mata. Unya mukalit rag katawa. So giobserbahan ra siya sa mga igsoon nga lahi naman ning kinaiya si Tirso. Tirso may nga sa tawa. Mukalit og agik-ik niya perting ugungas katawa niya. Muhilom na pug kalit niya. Siga kaig mata. Pagkataon-taon mga hasi. So ingaw na gyud mga igsoon, wa na gyud. Nadaot na gyud ning huna-huna. Nasudlan baka ni siya daotang espiritu. Ang iyang maguwang nga bag-o pang magtotoo, iadto kay paampuan. Nya, pero sawa pa siya ni adto, nangayo siya tabang sa Ginoo, giyahe ko Ginoo, nagpuasa siya. Iyang gi ampuan humagpuasa. Dugay gid niyang kumbati makaigsunan, rebuke. Hangtod akong papa natumba, unya wa na kalihok, nakatulog. Pagbangon ingon nga nangutanag, kaybaw ka unsay nahitabo nimo siya. Wa jud ko na kaybaw na unsa di eko. Motong nisulti siya nga unsa man day imong kasinatian, sa may imong nahimanduman. Siya nga naalang ko'y amigo. So, unsa may amigo, naka-amigo ko. Siya nga gikan sa bukid, na amigo to na kong tulo ka tao nya nikuyog nako diri pag uli. Ya sige sila istoryas dalan, og kinsay ka istorya niya og kadtong siaw magsige siya katawa. Pero ang mga tao nga makakita niya walay nakita nga naa siya tao nga gikaistorya. Siya ray makakita. Og maistorya niya tong isugon, perti pod niyang mag-wild pod siya, iporting isugan niya. Hangtod nga pag-rebuke, mingon siya nga wala na niya nakita, nanguli na daw ang iyang mga amigo. Unya, gitrace mga kaigsunan ang hinungdan ng luod ra siya siyang asawa. So kuyaw dahil ng mga luod ta may isuon. Kaya ingnay mo tapad, ayaw na pang luod. No? So, ayaw na pagdumot, ayaw na pangluod. So, mo nang ingon siya Apostol Paul, ayaw hatagig higayon ang yawa. Ayaw hatagig pultahan. Kay ang uncontrolled anger mo resulta man na og patay. Mo patay naman ka kadugayan, di ba? No? So, ang auhag nga ang sunod, reject dishonesty. Atong isalikway ang pagkadili matinud-anon. So ang pagkadili matinud-anon supak sa kinaiya sa Dios, makaguba sa pagsalig, nagpadayag sa pagka kasagaranon, pagka makapaluya sa Kristohanong pagpamatuod, unya ang integridad naghatag og kredibilidad sa atong pagpamatuod. So kung honesta sa ato ang kinabuhi o sa bisag asa ta, kung may estudyante man ta, nagtrabaho ta, o pamilya, husband and wife, or mga anak, no, mo build, muguba ni siya sa pagsalig sa usag-usa. Okay? Refuse corrupt speech. Ang dunot nga sinultihan naglakip sa mga paglibak, pasipala, kapaitan. Kaning makagubot nga mga pulong. Kay numdum ko mga kaigsunan nga dunay napastor na nga piniriso. Unya didto siya naka-eskwela og Bible school sulod sa prisuhan. Nabilanggo siya tungod sa kadugay nga
iyang hunahuna nga di mangyud siya kagawas. So iyang gihimo, nag-enjoy ra siya pamati dito sa mga Bible study sa prisuhan niya. Doon na may nag-offer og Bible school sa prisuhan. Nakagraduate siya sa Bible school dito sa sulod sa prisuhan. Pero di man siya kagawas kay mas taas pa man ang iyang sentensya. Kaya pagkagawas na niya makaigsunan, testimonyo siya sa iyang unsay mga kinabuhi niya sa una. Pero wala lang niya gisulti ang grabe gyud niya nga kanang krimen nga nahimo. Ang iya nang gisulti nga wala ko malimti mga igsoon nga kanang anak sa simbahan na may mga buta diha daghan. Tungod lang niya ang mga buta mag-away. Kay kanang naang 100 sa una, 40 pa man ang dakua. Pasig murag 1,000 siguro pili anak karon nga mapalit. Nay mga buta anak mag-atbang, muana na siya. Oh, tag 100 mo ana ha? Muana ra siya, moagi diha sa tunga ba? Oh, bahina na niyo, tag 100 mo ana. Ya ang buta diri sa Daplin nagsige na ingon nga. Bay, ang ako bay. Ingon po siya nga. Say ako, ikaw na gitagaan. So nag-away na ang buta makaigsunan. Grabe siya makaigsunan, moda o mga binuang sa kinabuhi sa una makaigsunan nga astang mga buta iyang paawayon, no? Tungod lang sa iyang mga binuang nga mga istorya ba. Pero ingon nga Kristohanon, ingnay mo tapad wala na diri. Nga noon pastor kay wa may buta diri. No? So corrupt speech includes gossip, slander, bitterness, and destructive words. And words reveal the condition of the heart. The tongue can either destroy lives or develop lives. Ang atong dila, mura ni og palito sa puspuro. Gamay ra kayang usa ka palito sa puspuro, pero makasunog og usa ka lasang. Atong dila gamay ra kayo pero mao ni gamiton pod sa binuang makapaaway og usa ka syudad. Diba? So mao nang paninglan ta sa Ginoo sa mga pulong nga mogawas sa atong baba. So sa dili pa kamo istorya, di pa kamo sulti, ato sang pangutanon kung tinuod ba ning akong sulti. O sunod, importante ba ni akong isulti? Sunod, makatabang ba ni ang akong isulti? Di ba ni makapahiubos? Di ba ni makaalis sa relasyon, makababag? Or makahimaya baka ni sa Ginoo kung isulti ni nako? Yan na mga kaigsunan, ang tambag ni Apostle Paul. And then ikaunom, verse 30. Ay, ikaunom, ikalima. Okay, gadali di ko. Ang ikalima sa verse 30, og ayaw ninyo pasub'a ang Espiritu Santo sa Dios, kaya ang Espiritu mao ang patik sa Dios, diha kaninyo alang niya sa adlaw nga luwason kamo sa Dios. Ang Holy Spirit, dili ni siya energy. Holy Spirit is a person. Ngano man, ayaw ninyo pasub'a. Sa ato pa, doon na day feeling ang Holy Spirit. Ang Holy Spirit is a person, no? Og nag-ingon diya sa Acts nga mingon si Apostol, mingon si Pedro ni Sapira nga wala ninyo bakaki ang tao kundi gibakakan ninyo ang Holy Spirit. Gibakakan ninyo ang Dios. So, ang ilang gibakakan ang Holy Spirit. Kung dunay sala nga atong gihimo, niya, doon na bitay muhunghong nato nga, nakasala ka or ayaw nagbuhata kay sala na. Maunay gitawag og conviction sa Holy Spirit. Or kana imong gibuhat, sala na, kinahanglan kang maghinulsol. Kung dili nimo nabuhaton, imong gipasubo ang Holy Spirit. So miingon si Apostle Paul, ayaw pasub'a ang Holy Spirit. So mauna mga kaigsunan.
nga importante nga ang Holy Spirit, the presence of the Holy Spirit demands purity in the believers. So every decision should be evaluated with a question, will this please or grieve the Holy Spirit? Sa imo bang desisyon, action, makalipay ba na o makaguol sa Holy Spirit? Okay, ang ikatulo makaigsunan, reflect Christ-like character. Importante nga ang kinaiya ni Kristo mo reflect sa atong kinabuhi. So the Christian life is not merely subtraction but replacement. Paul shows what must replace the old lifestyle. Ang verse 25 naghisgot diha og truthfulness. Kinahanglan atong ikinabuhi ang pagka matinud-anon. Speak truth because God is truth. Truth strengthens unity, and a truthful church reflects a truthful Savior, Jesus Christ. Pursue honest labor. Unsa may ipasabot ani? Nga mura ra ingon sa mag-ingon si Paul nga ayaw pagligoy-ligoy sa imong trabaho. Bisag wala nagtan-aw imong supervisor, pero dunay pinaka-supervisor nagtan-aw nato. Mao nang ayaw pa ligoy-ligoy. So honest work glorifies God. Verse 28, provide for those in need. I-bless ka sa Ginoo, tungod sa blessing nimo sa Ginoo nga imong natigom, importante pod makabless ka sa uban. Promote edification sa verse 29, ang words should strengthen and encourage others. Every conversation becomes an opportunity for ministry. Godly speech builds what sinful speech breaks. Gamita ang imong pulong aron maka-inspire og pagtuo, paglaom, pagdasig og spiritual growth. Verse 32, importante nga atong ikinabuhi ang pakita ang pagkamaluluyon, no? Kindness reflects God's gracious character. Ang kaluoy nagpadayag sa kasing-kasing ni Kristo Jesus. Then sa verse 32, proclaim forgiveness. Importante makaigsunan nga makapasaylo ta tungod kay gipasaylo ta ni Kristo. So nganong giauhag man ni Paul ingon nga espirituhanong Father, pasaylua sila. Ngano man tungod kay una kita maoy gipasaylo sa Dios. Kung wala pa ta pasaylua sa Dios, asa man kahata paingon. Kung walay gi-provide sa Ginoo nga paagi aron ta mapasaylo, walay paglansang ni Ginoong Hesus dito sa cross. Pero tungod kay gihigugma ka sa Ginoo ug ako, mao nang si Ginoong Hesus nalansang sa cross aron ta mapasaylo. Mupasaylo ta tungod kay gipasaylo ta sa Dios. Amen? Manindog ta palihog mga kaigsunan. Ang mensahe ni Apostol Paul, klaro kayo nga ang church dili lang mao ang paghiusa sa mga nangabag-ong kinabuhi, kundi usa ka tigom sa katawhan diin nagpuyo sa bag-ong kinabuhi. Ang old life ihulagway diri nga nagkinabuhi sa naglibog og way pulos nga hunahuna, siradong hunahuna, tig-a nga kasing-kasing og dunay dunot nga mga tinguha. Apan ang bag-ong kinabuhi gihulagway usab pinaagi sa renewed minds na bag-ong hunahuna, gibiyaan nga mga sala o gipakita nga pagkasama ni Kristo. Atong dunganan kanang verse
2 Corinthians 5:17 kung naa. Ready, go. Na? Atong kusgon ug dunganan natong basa. Ready, go. Pila nato nakakita og butterfly? Sa wala pa nahimong butterfly, unsay dagway sa butterfly? Ulod. Ulod. Pagkasunod, nahimong kukon. Kukon ba? Sa sunod, yupa. So, kanang naiputos niya, unsa may ngana na? Atong mga teachers. Kukon. So, pagkahuman ana, pagkagawas niya ato, unsay nahitabo niya? Nilupad unya, nindot na kaayo color, wapo kay tan-awon niya, ma-appreciate nimo ang butterfly. Ang sunod nga pangutana, do na ba'y butterfly ni balik sa iyang kukon? Wala. So, mao na siya ang real transformation nga humanta nakasinati sa dakong grasya, gugma o kaluwasan pinaagi ni Kristo Jesus. Dunay dakong kabag-uhan mahitabo o kana nga kabag-uhan sa kinabuhi wala na nibalik sa daan nga kinabuhi. Tungod kay unsa ganito, ang daang butang nangagi na og miabot ang bag-ong butang. Amen. Atong awiton ng awit mga kaigsunan nga daygon ikaw ug atong daygon ang Dios. Walay suko ato sang balikon ka juta. Walay sukot ang gugma. Bati ang gugma sa Dios. Ingon nga langit nung amahan nga nahigugma nimo. Nagtinguha siya sa iyang anak nga motunhay. Nagtinguha siya sa iyang anak nga mulambok. Tinguha siya sa iyang anak nga mabag-o. Pati ang iyang dako nga gugma sa imong kinabuhi. Ang katahom sa presensya mo kanako nagligon. Palaan ka, Diyos sa tanan, daygon imong ngalan. Daigang Dios, daygon ikaw sa kadako sa iyang gugma. Daygon ikaw, palaan ka, Diyos sa tanan, daygon imong ngalan. Takos kang daygon, balaan ang kamhanan nga Dios, langit nung amahan. Yes, Lord God. Nagkinahanglan ni sa imong tabang, Lord. Aron mabago among kinabuhi, Ginoo. Andam sa imong pagbalik, Ginoong Jesus. Palaan ka, Diyos sa tanan, daygon ko ikaw. Balaan ka. Balaan ka, Diyos sa tanan, daygon ko ikaw. Makigsultihi ang Dios igsoon,
tingali ikaw maingon nga Lord, dili man ako kaya mobag-o sa akong kaugalingon. Sa imong pagsulti niya na makaigsunan ang grasya sa Dios. Mudagaya sa imong kinabuhi ug maingon ka Lord, tabangi ko Ginoo. Holy Spirit, tabangi ko nga mabag-o ko. Mabago ang akong panghuna-huna, ang direksyon, ang future, mga kaigsunan. The more ta nga dili na to kaya, the more ta magkinahanglan sa Dios. Ibayaw na to atong kamot nga to sa Dios. Nakita nimo Ginoo among kasing-kasing. Nakita nimo ang among mga kaluyahon. Nahibaw-an nimo ang among past nga kinabuhi ug karon. Ginoo, nagkinahanglan mi sa imong grasya ug salamat Ginoo sa imong dako nga gugma nga dili na mo masukod, dili na mo matugkad. Apan Lord, padayon ka nga nagkabuot sa matag usa kanamo. Tuguti nga mo respond mi sa imong awhag nga kami magpadayon sa pagkinabuhi nga takos sa imong tawag sa among kinabuhi, Lord. Panalangin ang matag usa, matag ginikanan, matag anak, matag nanay, tatay, mga estudyante, mga nagtrabaho, mga walay trabaho, mga senior citizens, bless them, O God, abundantly. Salamat sa may panglawas, imong ihatag kanila kusog, kalig-on, pagsangkap sa tanang panginahanglan. Salamat sa kalinaw, sa kalipay, pinaagi sa balang espiritu. Ikaw among pasalamatan ug pasidunggan. Kanimo lamang kami modangop sa among kaugmaon. Kay diha lamang kami makabaton og hayag nga kaugmaon. Pinaagi sa ngalan ni Jesus, isalig na mong tanan. Amen. Amen. Manlingkod ta mga igsoon, ang Dios magpanalangin.